Basig nagtuog, nagwanta pati ka. Sama ka, babe! Tanawa, yung resulta na ang mga binuhatang di maayo. Sakit naman. Magtuman ako, dili ko ni mo biyaan. Pero tungkol lang sa bugas ni surrender na ka. Anak, maka-tilted to us part. Tuman na oy, tanawon daw na ako biyog nanabay nilungag si Buknoy. Wa may nilungag. Wa gyud naglungag ni si Buknoy ba? Sudan daw be. Na, pasmoy abuto na to ani ron. Buknoy! Buknoy! Babe, Oh, unsa may plano nimo diha? Magtanga ra ka tibok adlaw? babe, ni-diskarte naman ako, babe. Kaso wala ginidawat sa puwa. Unya karon, di ka maning kamot. Puro ra ka istorya. Buknoy, pila na ta kaadlaw ay kaon-kaon na ni ba nangapas mo na tani? Babe, saan magiging babe? Di mo naman ginakong tanan, babe. Mao na nimo. Kay ikaw untay lalaki, dapat ikaw maning kamot nga makakaunta. Kabalo ka Buknoy. Gikapoy nako. Gikapoy nako nimo. Kapoy kay ka mahimong bana kay tapulan kay ka. O gigamit pa nimo imong utok, dili unta tamay ngun ani. Puro ra ka gasalig sa mama ni Ikang, dili unta may nani atong kahimtang. Grabe naman ka, babe, boy. Ano na, babe, nga duha biya ta ato. O lagi Buknoy, duha ta ato pero imuha tong plano tanan. Pero babe, sa tanan niyang ipadala, babe, ikaw may mas dako gibenepisyo ato. Unsay ako? Kabalo ka Buknoy, ikaw mo'y grabe kaayo sig pangutang. Unya karon, nalumos sa tagutang ani. Ala, nag-away na po na sila. Ikaw no, wa jud kay pulos nga pagkabana tapulan kay kandako. Bayad ka na sila silang utang ron, no? Ikaw, ay sir, Ma'am, mayong buntag, maningil unta ko. Babe, ma'am din ang bugas na itong gilaman, babe. Itong 10 ka kilo. sao naman ato ani oy? Unam gani tay gikaon ani? Ma'am, pasensya na gud kay ma'am, kay wala na pud may makaon. Ay, sir, pasensya jud kay sir, sir. Pwede siya sunod na lang, sir. Ilang kay makapag-plastic mi. Kabayad na nimo. Mao na nimo kay imong gisaligan kana rang pamlastik. Ug gipang-apply pa na nimog trabaho, maayo pa unta. Babe, kabalo ka, babe. Natagbaw na jud ko pang-apply trabaho, babe. Pero wala jud ko dawata kay wa ko pa mag-eskwela. Gamita imong utok Buknoy, ug nang hurnal day ka. Ma'am, sir, mulakaw na ko. Pero isure-sure lang na sunod ha. Okay, sir, salamat, sir. Babe, layas na lang ko dali. Hadlokon pa ko nimog mulayas ka. Layas dito. Pero usa ka mulayas, bayre sa tanan imong utang. Babe, grabe naman kay ka, babe. Labang bitaw sa una nga naa pa ta. Di ka may ingana sa kuha. Diya karong walang-wala na tayo nga naaw na ko nimo. Grabe naman kay ka. Ay kog drabahi Buknoy. Kay di na ko madala sa inana nimo. Ngunana na lang ko kaway bilis yung mga babe. Labang bitaw sa una nga naa pa. Nagkukog nga naa, babe, kasi sakit kasi akong dugan ba? O sa una, kinapuslan pati ka kay naa kay kwarta. Pero karon, wa na kay pulos. Sige, kung mo man ka ni gusto nimo, putlon tani atong nasugdan. Kung sa una pa lang nagsulti ka daan, nga kwarta rin mga Pasko may pagwa na lang ti ka nakaila. So karon nagmahay-mahay ka. Wa man kasugwa nga minyuan ko. Imuha ng gusto. Ikaw mo'y nagkagusto sa kuha mo ng pag-agwanta. Sa una babe, magwanta pa na ko ng batasan ba? Pero karon di na makawgiro. Sobra na ka ba? Sige, sige. Kay diha man jud kahawd. Kabalo ba ka nga gagwanta ra nako tanang kasakit nga gihatag nimo sa kuha? Basig nagtuog na agwanta pati ka. Sama ka babe. Tanawa, yung resulta na ang mga binuhatang di maayo. Hingbalik yun sa ilaha. Sobra na makika. Ila ka magwanta ba? Sige, pagbukno mo. Gaba-gaba na nang dangat sa iyong kinabuhi. Karon sakto na. Nakaamgo na ko si muha. Diyaan ti ka. Paningkamot og imuha. Hadlokon pa ko nimo o gusto ka mo biya. Biya! Sakit naman. Magtuman ako, dili ko nimo biyaan. Pero tungkol lang sa bugas ni surrender na ka. Anak, maka-tilted to us part. Kasi nito, siguro sige na ko siya magwanta nga wala siya. Ano na buhat, managot ko siya. I promise pa naman ko siya.